Hello mga ka-people! So for today's vlog or video, I just wanna share you how to cook mushroom. This mushroom guys is I get in outside of the surrounding no. Gikan siya sa kilat, gikan sa kilat. Tamo na yung lawas, gikan siya sa kilat. Karong mga bear guys, mag-start ng September is katong kusog nga kilat nga murag iwagan imong lubot sa gawas is mao to siya nag-make og kuan ani uhong. So kini siya guys, duha ni ka klase uhong. Kining uhong nga is talinis og tumoy kato before. Ni usa ani is lapad kini libkos, may tawag kani sa mga libkos. So nakuha ni siya guys mo ni akong i-mix aning kuan sikwa. Sikwa ko guys, ang ba ni kuyos-kuyos oh. So ato unahan guys is kining ngalamas. So ako lamas guys is ahos, garlic and the onion niya. Gamay lang siya, gamay man akong gilutoon. So mo siya iunahon, maguol. So guys, kini siyang ahos guys or garlic is imong gini siya teaspoon first para hindi mo siya ambak-ambak. Okay. So, bawa lang yung vlogger nun guys. Ligo sa subaw. Yung siya na siyang slice on. Natay plate. Naman complete. Ang gamay no. So, igilid sa masud ng ating mga kalamasan. So, ngayon lang siya pag-slice guys. Naman siyang nixon. Hindi ko pa mag-slice. Ito na siya hugasan guys. So, nainasad ko plato. Salim ko yun niya. Sige, na akong hugas guys. Hindi siya hugasan. Kinam siya lapok good. Kat-kat. Ngayon, hindi siya nang... Hindi ang uhong. Sa English, sa uhong is mushroom. Pero lahat ni mushroom sa spaghetti guys. Sa spaghetti, sa Jollibee is, kuan man sa Jollibee. Kanang... Lignin ba? Kini siya is bukhad. Nang siya payong na. So, dapat ay ang tawag ni mushroom umbrella no? Diba? Dapat ay mushroom umbrella ni siya. Pero di siya kugaw. Kiniha din siya kugaw. Iha gini siyang kuan ka ng murag. Mo gini yung color. So, di siya kugaw. So, apilo niya mga steam kini. Apilo ni siya. O, manaman siya uko guys. So, ako na siyang slice on gagmay nun. So, diligin niya siya yung ani nga atong ilunod sa kalaha. Depende na ninyo guys kung isang slice yung gusto. Pwede yung ani. Ang steam ani niya guys, pwede mo siya tungaon na ni, tungaon na na dali lang di siya malata guys. So guys, ano po siya? Initan din siya kay, ano na siya nagsago lang yung parit. So, okay na siya guys. So, doon natin ibutang itong finished product mo. Wala siya itong ingredients no para isakol luto need of onion, garlic, mantika, 1 cup of mantika. So una sa din ko man nato nga ohong mushroom ug kining kuan sikwa. I don't know what English of sikwa so wala siya no. So reading na natong kayo guys. Ato na ibutang atong small kalaha. So mag-wait ani na mag-init.